Good day mga kabungot, magbuhat dito dari kabungot DIY pit kids ng kulungan ba sa alaga ba ang megabox may na suspit sa hana mo dan so among gihakwad ni karon nga among budiga mga kabungot dari kabungot murag naglisod jud ko ni kabungot ba lisod gyud ni kabungot nato ang gibati aning mabuak na niya to ang kasing-kasing kay gud ta ka pangusog kay bungot. Kasi dadaan ako sa doktor ni kabungot nga di jud day ko mag-bot bugat. O mo na kabungot nagawas na mo megabox. Kana mo na yung mga sulod sa megabox kabungot kana ibalik na ako ni kabungot ipahuway ko kay ata di jud ko ka diretso kabungot dahil na jud kayo kung power karon kabungot. So kana bugat kina kabungot luya jud ko dia kabungot ba. Kana may gani kabungot kay naabot akong misis tabangan ko niya. Kaya nanampay man na siya kabungot. So naginahinay ko kabungot. Na bukat po na kabungot. Kung sadyang diyan ako sa taas kabungot, ako misistik tunol sa gawas sa silong. Tunol niya. Kanang sa ubos ka ng karton kabungot. Kuha na. Diklager. Bukat kaya na. Tabangan na mo. Kaya naman yung kabungot. So karon gasan ako ni. Ako ning trapuhan ning megabox kabungot. Kaya aron di po makabaho o baho laing baho ba ang ilaga white maize man ni kabungot project sa ako ang student number 1 ilado ng eksperimentohan. So karon nangita ko atong PVC nga D3 kabungot D2 o D3 ba ni siya ini ako ni himong balay-balay niya kabungot nya kay street man akong gitan-aw sukot nako gipalitan ako nag-elbow kabungot 45 ug 90 degrees mao na sa kabungot nya akong ipinturahan para maiba naman ang kulay stylish na kabungot nya ako na sa gipatuyo kabungot kay iso na kayo og sa dihang diri na kabungot okay na ang kana siya kabungot. So gipainit na ko ang lugan kay akong idikit na kabungot para dili magtanggal-tanggal ba karon kay init man kabungot ako din ning dikitan diyan kabungot kay lisod naman kayo magdagandagan ng ilaga nya mukalit ka tanggal na ipangpalit na po ni siya mga balay-balay kabungot. Mao na ni kabungot ang finished product. Kana siya kabungot daraw. Mao na siya kabungot. Kana mao na yung gipalit sa kong anak pod ng balay-balay niya. Yan kanang isa kanang popsicle project na sa akong student number 2 sa ilang school pod. Og mao lang na kabungot. Mao na yung itsura niya kabungot. Kana may project ihawon man daw nila ni kabungot kining ilagaan luoy kayo. Babay na kabungot, bye kabungot, salamat.